Hello mga ka-listeners, good evening. Ang oras alas 6, time check, alas 6:48 sa yung kagabi no? So may mga ero nagbagot-bagot dito sa likod. Karon mga ka-listeners, mag-upload ka sa part 6 sa langit ka kilat ko no? At ang i-upload karon kay para makaapas pud ba sa duha ka drama no, sa ayay mapriso ko katong Maribel no. So kini ang ika-unom sad nila nga part sa langit ka kilat ko no. Nya wagi na ko maapas gabi nakadlawunan ug nakatog ko kay dugay pag mix ba, nakadlawunan ug upload ayay mapriso ka. Nakadlawunan kay dugay kayo. Primero mix na failure. Mo to balik og mix at kadlawon. Nya sa kuan kamot siguro di ko makatog. Gi-mix na ko ang kuan Maribel. Mo to nakatog ko. Pagmata na ko gi-upload kay labog kadlawon pa. Ngit-ngit pa ba? Pag-upload na ko nakatog na sa ko mo to wagi mapupan ako ganinang buntag na ako nakuha na public mo na nga kapoy gyud isig ko mapuyat ba puyat og mix na nga di gyud maapas og dunganon tanan mga ka-listeners no. Samot na tong bagong drama nga akong di-arrange pa layo pas tinuod ana nga tapos ang gikuanan gipadaplin sa nako ang trabaho na ko kining tulo kay para makompleto sa bagay na-upload naman nato diri no ang mga katong sumpay bitaw gikan sa John Kent nya diri nato gisumpay ang wa makasugod mo toy magsigig pangita sa asang uban nga part no mo na atong gibalik diri no. So para makompleto tanan no kining tulo ka drama no. Muna kay luoy man pud tong uban mga ka-listeners nga nawahi paminaw ba nya laktod na no. Ako toy nakalimot ug kinsa tingan tong sa una nga nag-comment nga asar man nag part 1 ani nga laktod naman ni dramahan no. Ana nga pagbigyan tanan para maangay mo tanan mga ka-listeners no. Kay luoy man pud tong mga naulahi ba nagiabot kasuspend ang ato ang main channel mo to nga naundang ta dito no. Ang mga drama dito akong gi-private kay para kuan dili na akong mabangga ang akong kaugalingong channel ba. Siyempre John Ken Anota og John Radio para dili na akong mabangga akong channel. Diri na lang ta focus sa John Radio kay bagay sad no kay John Radio no. So, radio drama so bagay diri napita ang drama no kay murag pagbuot sad ni kay sige ka suspend tong John Kent lagi. Wa mangud puy kanang suporta nga kanang vlog sa sinungdan jud nga dali ra siya makuan madudlan sa serious content kining diretso ra ba way vlog pulaan ang YouTube madugay wa may tao ni nga maong channel so ato ning ikuan serious content na kay klaro ni mga dali badutlan ang diretso ras drama way vlog bita man ni vlog kay makita man sa YouTube na inaagi day tao ning maong channel no dili ni siya robotic ba no. Okay mga ka-listeners dinala ko ta sa uno kay basig maka-vlog pa ta sa kuan intro sa ayay mapriso ko katong Maribel no kay panikamutan na to ni nga maapas na. Okay dito maglanga no paminawan niyo ang part 6 sa langit ka kilat ko. I've never seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address. Kumusta mga higala? Og karon sa laing sumpay ning atong sugilanon.
Langit ka? Kilat ko. Slipping in the bathroom, bloodstains, ball gowns, scratching the devil. We don't care. We're driving Cadillacs in our dreams. Everybody's like this, so baby. Diamond daytime piece, jet planes, islands, tacos on the golden leash. Hala, uy! Nga naman eh! Likal ka man eh! Nani mga kahoy nga na tumba! Tingnan mo tumbahan ta! Basta ayaw lang yung buhay na to, ha? Bisa ko siya nito mo, ayaw yung buhay na to! Oh! Dili ko mabuhi, di mo! Nahadlok na ko, Anjan, oh! Unsa naman yung hangin na, oy! Oh my God! Nagkagilag-alak! Ang bayag nilubad! Ani, bayi mo na to, Anjan, oh! Ani mo, ang sana to ang bayag! Ug sa kalisod sa mong kahimtang karon, suod ini ko ba nga bayag? Nganong nindot pa nang ako pamati? Nganong feeling safe man kaayo ko? Nganong man ni, Lord? Naanasad ko ini nga feeling ay magbantay gid ko ini. Pero daoy, di gid ako tuyoon. Komportable kaayo ko nga nagsantik sa iyang tukan, ilahom sa iyang mga bukton. Wait siya, putaron ko. Aral mo sakit ang iyong liyaw. Magkatuwa ka taro. Wala. Nalipong ni ko ini. Nabagyo na gini akong utok ini. Nayapak na gini. Kagaksunod na kayo ko niya hugot pero dili ko pada. Dili ko pada kay ako raon niya iluoy ini kahuman. Behave, Eloy. Behave kiting taon. Okay na, katuog na. Gusto ka? Kantahan di ka? Ha? Nawag tagi mo ka. Seryoso ko, kantahan di ka? Ayaw na lang. Kaya makusog nagbalik ang bagyo. Uy, bangang ka na ko? Pabinawa. Di ba may in love ka sa kuntingo? Ayaw na lang lagi. Matog na ko biaron. Dili na ko makafeel og gutom. Oh. Sige, katuog na. Mauna ni Ron. Ako'y gustong matuog pero siya ay nihakot. Di lagi ko makatuog ini. Sige na lang ko paminaw sa iyang hagok. Ug feel sa iyang dukhan sa akong apil. Tugnaw paghihapon. Tugnaw pa kaayo pero nganong komportable raman kaayo ko. Wala ko makasampot na ako. Murabag feel kaayo na ako nga love kaayo ko niya. Pero dili lagi ko magpadain eh. Dili lang kaayo din ako seryosohon. Ako na lang ni i-enjoy ko na unsa man ning pagpatia. Ay, murag yung pahoy ini. Sakit sa... uy, gusto. Namuy pwede na nga kung bukto na. Tungkol ka wili-ukliok. Mayroon ba pagkatuog ni Eloisa? Amoy na lang kong liyok. Kaya tingnan niyo niyang magkamata siya. Mayroon ba yung pagkatuog? Lamihag ka no eh. Pero, dili lang. Tingnan niyo niyang mukha nitong mata. Masag panas ako. Mandita ba yung kagnaw? Isip ito. Ibahigda lang din ako siya ron magkagawas ko. Miyunong naman uwan. Ang bugnong hangin na lang ang nagpabilin. Maghinalan ko. Aron din siya magkamata. Hinay lang.
Praise the Lord. Nilurang na dyan yung taon. Thank you, Lord. Salamat, Diyos ko. Makapauli na gyud sila si Angelo og Iloy. Ug masusi na gyud nako si Inday Ayesa. O sige, nakaw na dayon. Susihan na dayon ang imong Inday Ayesha kung naunsa to. Ayaw na laghuna-huna si Iloy nga imong anak. Nasuko gyapon ka, Mare. Wako masuko. Nagsulti ko tinuod. Di man angay kabalakan si Iloy kay kauban man lagi niya si Angelo. Si Inday Ayesa yung taon. O sige, lakaw na. Lupad na. Atuan na tong imong Inday Ayesha. Ha? Hala, ay, abi na kong nilurang ng bagyo. Wa pa man di ay. Milurang ng bagyo. Kailangan na magkapahawa ko din eh. I'm so scared. I'm not familiar with this place. Sabi ko pa ingon. God. Kung tinuod ka, help me please. I don't want to die in this place. Somebody help me. Somebody must help me. Oh my God, this is terrible. Sabat ko magin. Kanagang mga kahoy, kanagang bali. Ako'y bakit ang agyanan. But I have to get out of here. Hindi pa nimapit ko gabiin din eh. It's so scary. Bahala na kasi ako maabot. Sa kanilin ako din eh. Upawa na ako din eh. Oh my gosh. Slippery pagit kaayo. Dali pagit flat ang surface. Oh God! Nakaduhog ka na ako. Asa man ko paingon? Asa ko maagi? Asa man? Hindi ko na kinagagianan. Gutom na pagit kaayo. Tugbaw na kaayo. Hapit na pagit ka. I'm so scared. I'm so scared. Pero bahala na. Napadayan lang yun ko. Bahala na gasa ko po, Apo. Hala, kaluoy tao ni paingoy. Lagi siya mahimutang madam. Nabalatan niyo sa pag-ayo ni Ayesha, uy. O gani si mabalaka sa iyang mismong anak. Pero, naon sa bitaw ka si Ayesha, no? Mas siya kaya naitabo niya. Ganisa na ganilakaw. Kapoy na kayo ko. Gagong kayo ang yuta. Mamatay na madaig ko, Lord. Hindi na daig kong patyon. Lord, please don't. I want to live pa. I want to be with Angelo pa. Thank you. Nakakapagkakainisa nga. Nagdakdagan kayo ko.
Yak ang sala. Pabalian sala akong gikopter. Luigi, hapon na. Wa pa malagi sila. Bito madam no. Lisa tingali nga gianan. Pero may kabayo man to sila. Bitaw sab no. Ano kahanga pa man sila? Uy! Oh, nakadungo ka ni Aaron, Luigi? Yes, madam! Nga na sila! Ay! Thank you, Lord! Sugato na to sila, Luigi. Uy, ang kabayo naman lagi ni. Hay man din sila si Angelo ug Iloy. Ginoo ko. Nganong ang kabayo naman eh. Lisig yung tingali nga gianan, madam! Uron sa pagkaha! Pangutangan ka na itong kabayo, no? Pangutangan ko na ni Paing. Ha? Gikulbaan man ko, Luigi. Tingali may daotang nahitabo nila. Uy! Simba ko, madam, uy! Basta kay gikulbaan gid ko, Luigi. Gikulbaan gid ko. Ipapangita sila sa inyong mga tao, pare. Mukuyog ko. Mukuyog ka. Aron mangita nila ni Angelo og Iloy? O gusto ka lang mukuyog aron imong masusi ang imong inday, Ayesha? Pasensya, Paing. Pasensya. Angay lang tuod nga imong susihon si Ayesha. Sige. Adua ang imong mga tao kung kinsay makahigayon. Kuyog nila og pangitaan ninyo sila si Angelo og Iloy. Og apilan na lang sad si Ayesha. Mag-pray lang yun ta, madam. Mawali daw tang hitabo ni Sir Angelo og Iloy, uy! Og ni Ayesha, Luigi. Dili basta-basta katong bagyo, ha? Tanawa ragod ang palibot, oh. Tanawa. Kadaghang mga kahoy nga nangatumba. O kining bahay asyenda. Tanawa, unsa na'y dagway ni ini. Lagi, madam, uy! Mura maganig gihubuan ka ng bahay, madam, uy! Nga dako pa kay ni og ligon pag yun. Kung sa nakatong payag nung gangiingon ni Paing, iyang gibinla ni Ayesha. Huwag ka ito gilupad. Naon sa bitaw ka si Ayesha, no? May pagkahinano ko. Huwag siya may bawang nga. Ako siya gibiyaan ganina. Maayog yung pagkatog. Ngano kang niabot pa niya sa kong kinabuhi. Gidecide kong pagkaslan siya para lang tripping. Para lang gidunta pag-satisfy sa kong ego na iyang gihagat. Pero ako mag-expect na maabot ining puntuha nga kumplito lang akong feelings na nagtanaw lang niya karon nga nato. Di na joke. This must be love. My one true love. Nilihok na siya. Iloy? Ops! Ako niya? Angelo? Oo. Ako tao ni. Iyawan ko ni Muda. Abi na kong ibo na sa kong atakon. Uy, hala. Happy na lagi mong ngit-ngit. Oo. Pero ay kamala ka. Nanay pagkaon, no? Pili lang, anak. Dahil saging, hanggang hilaw, o amot kung saan ubang mga putasa o kaila, anak. Naasa dahil lubi. O guwabas dahil. Nilakaw di ay ka? Oo. Para mangitag pagkaon. Wa ka makaila ining kapayas o avocado? Oo, nagkaila ko, anak. Sige, kao na. Asa may mong ganahan, anak, ha? Ikaw? Sure ka? Oh. Ako yung mong ganahan kanon? Ha? Di ba? Ang akong ipasabot ba? Ikaw sad ba? Kaon sad? Pili sad kun unsay mong ganahang kaunon. Ikaw masay ganahan akong kaunon. Ikaw ba? Ayaw ko't pagpinuang. Huwag mo kong pinuwang. Ikaw gyud may ganahan akong kanon.
Loy, kikulbaan man hinoon ko maayo. Dili na ko makaharong og tanaw niya. Ay, pino ko. Tanaw na ko ba? Tanaw sa akong mga mata. Uwa magkukumudok ko. Tanaw lagi na ko ba? Loy, madungog ka niya ang kakusog sa akong kulpa. Tanawa ko ba? Tudoki ko. Makita nimo sa akong mga mata. Nagkakanunon na kay ko nimo. Reklamo gid akong tiyan ha. Siguradong igutom na sa gagmayo. Sige, mga ano ta. O siya itong unahon ini. Ingon na to kita yung feeling. Dili pasabot pero murag nag-awas-awas ang kalipay sa akong kasing-kasing. Kao na, hungitan ka? Ayaw na. Ako ra. Thank you ha. Thank you. Lord. Feeling na ako in love dikit siya na ako. Murag dili na gid kaduha-duhaan. Ug ako sad Lord. Murag dili na gid ako matinay nga na in love na sad ko niya. Batayan ako siya manutog. Gikapoy lagid kaayo ni siya maong nakatuog sa'yo. Sa'yo pa man kitron pa. Ngit-ngit na lang yun. Lagi. Alas 6 pa. May gani, wa pa ma-off ang niya cellphone. Pero padung na malubat. Wala basta't ko makadag cellphone daw. Bantayan lagi din ako siya. Makamatara ni siya unya. Ug kung mausap tong kanina, murag malanay na gid ko. Huwag siya mga matao, madang nagpabilin dito. Arang sayo nila pabadayon ang pangitan nila ni Sir. Pero kami nila ipaing, huwag ang uban. Masayo sa balik dito. Madam, lisuki kagyanan, madam. Uy, grabe mga kahoy, anang atumba. Pastilan, Luigi. Unsa man gyud kay nahitabo nila. Wa na gayhunong ang akong kakulba. Mukuyog ko ninyo ugma sayo sa buntag ha. Ayaw lang pag-uban, Mare. Kaya delikado kayo ang ianan. Wa ka di magpabilin dito. Amin ako nabala ka kapag ayo kang Aisha. Ha? Akuan, mosayo mami ugma, Mare. Pero di ba mas maayo unta to nga tuwa ka nandaan dito aron mas dali kang makapangita niya. Oo. Ha, sige na mo. Pangaon na mo kay nag-andam na migdaan og pagkaon. Noy? Mga anak ko nuta. Wa palang gugutuma, Luigi. Di unta ko mukaon. Noy, sabtan na ko na si madam, ha? Sabtan lang gyud. Oo. Angay mo yung sabto ng mga senyor. Yeah, teacher. Good morning. I said, good morning. Good morning. Unsa man ang naasi mong tughan og mga pukton. Kadagang kong pangusana. Ako katuning pagpangitan ako mga putas kagahapon. Kala magkabantay kay ngit-ngit naman god. Karon klaro na kay hayag naman. Kaluoy gud nimo. Imo ra din ang giantos nga wa matambali. Pwede naman ni mo hagkan para muwang hapdos. Oh. Sigamay pa ko. Basta mapangos ka ko. Hagkan naman tong mama. Pwede mo hagkan? Oh. Joke, Roy. Sige na, mga ano ta.
Niya pa man niya itong mga prutas, oh. Oh, Nagkatugi kag tarong. Nihagok pa gani ka? mao ba? Time na nga, mupahawaan ta rin eh. Mangita pa tagkagyan ini. Kasiguro kung daghan yung mga kahoy nga tumba. O lisod na gyud nga agian. Pero okay na kay, ihayag naman. Ang imong mga pangus. Okay na na. Ay, nagtagda. Okay naman unta kung muki sa imong mga pangus. May gusto kang isulti? Uwa. Okay. Asa gali gusto nimong kanon ini? Kinilang tingali gihapong saging atong kanon kay dililisod ang pagpanit. Okay. Guman na itong kaon, magawas na denta din eh. Aron, magkabalik na sa sinda. Ansa ron? Si Magilo! Mamiloy! Kisigi pa kita. Salamat! Salamat kay nainangita na to! Tara, magawas denta din eh. Di ta nila makita na yun kay nasalip na sa dagang mga kahoy nga nagatumba. Dali, tara! Diarami! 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 Yo! Diarami! Nakadawag sila na to, Angelo! Hey! Asa po na pita? Sir? Eloy! Luigi! Diarami, Luigi! Nalipay lang ko. Babae, gide ka. Dali, be. Ay, thanks God. You're okay. Gamito ninyo usa ka, kabayo, sir. Aron makabalik dahil mo dito sa asyenda. Ganun kami naman. Kamu di ay. Tabangan pa nila sinoy paing sa papangita kang Ayesha. Si tatay? Si tatay? Nakita ninyo si tatay? Actually, dito sa asinda si tatay ni mo sa pagbagyo. Si Ayesha ra yung gibilin dito sa bayag sa bukid. Mong, naratol kayo imong father. Oy, nahingawa mong bagayo. My God. Luigi, dada na balik sa sinda si Luisa. Mutabang kong pangita kang Ayesha. Okay, sir. Asa may magamit akong kabayo? Kato lang puti, sir. Sige, tala mo. Atali, Kalibutri. Ay, salamat. Dilitan na ni Kuyog nila. Wala pa nitay Kuyog pagbalik sa asyenda, Iloy. So guys, let's go na! Ipasakay na ninyo si Iloy! Girl, okay ka lang? Okay ra. Hala, uy. Di ka okay, no? Nagbrara ka din yung taon, no? Ha? Hala, uy. Labing siguro, no? Nangaugan na lang sa inyong lawas ang inyong gisulob. O si Sir Angelo, no? Tuan, ilupad na tao nga naghukas ra. Mamiloy! Ay! Siya kayo na sa kabayo, ma'am. O sige na, Iloy. Sakay na. Araw magkailis ng taon ka. Sige na. Bibi, mutabang ko pa sakay niyo mo, Bi. Dali, Bi. Sige, una na mo, kaya mo sunod rami. Adto na ta, ma'am. Luigi, dada na balik sa sinda si Luisa. Mutabang kong pangita kang Ayesha. Lord, sakit kayo nga akong tugan. Ngano sakit pa kayo ni akong tugan. Ngano man eh. Bukatin kayo nga akong tugan. Karoon pa ko makasuway o. Ingon hindi ka bukaan sa dugan. Murag mabuto ang akong kasing-kasing. Murag ko gituok. Maglisod ko ginawa. Kadiyot! Ma'am! Ma'am Lucia! Nano ka, ma'am? Ma'am Iloy!
Nilihok na siya, madam. Salamat sa Diyos. Iloy? Iloy? Iloy, kami ni. Si madam. Nakila ka na mo. Unsa man ang pangutanahan ni mo, Luigi? Kuyawan man taana. Ako lagi sure, madam. Uy. Si Angelo. Ay, salamat. Wala ma-amnesia. Wa pa si Angelo, Iloy. May kuyog man kuno sa pagpangita kang Aisha. Hala, bitaw, no? Nansa ka to si Miss Aisha, no? Buhay pa ba ka to siya? Ayisa! Day! Ayisa! Ayisa! Ay, may tao ka na yun. Ayisa! Ay! Nalo si Ayisa! Ay, naro day! Diyos ko, salamat! Ayisa! Day! Day, Ayisa! Huwat ng gamay, day, ha? Naanak ko, day! Naanak ko, day! Naanak ko. Ay, Paeng! Kami nalikuan ni Ayisa, Noy. Ay, delikado ni Moy. Kaya mugtuhod, lisod na kayo. May slide niya ka. Sa muking daan. Kaya na ako, eh. Ay, ko yung pugi. Kaya na ako. Ayan, sure ka, Noy. Lagi! Dako na sa problema kung madisgrasya ka. Ipalayo ninyo sa Tatay Paeng din kay delikado. Nagkinalan ko 2 katao. Nabangin ko ninyo. Diyos ko, walang untay na utang hitabo kay Inay Ayisa. Walang utang. May mga tunog sa kabayo. Niya na sila. Hala, oy. Unsa kayo balita, no? Sana mo, ato silang sugaton. Tay, unsay na itabo? Hain si Angelo. Nganong kamuro? Noy, balitay una ni, oy. Ano sige maghilag diya, oy? Ha? Ano sa si Miss Aisha? Wala siya palimuot niyang amo isang nakitaan ubo sa pagpang. Nasangit ang iyang lawa sa kahoy nga natumba. Namatay na si Aisha? Naginahawa pa, Mari, oy. Imo ba sa patyon? Mao ba? Ingon ka man good nga nasangit ang iyang lawa sa mga kahoy nga natumba. Oo, pero wa mo kumingon nga patayng lawas. Pero, nganong wa man si Angelo, tay? Naghukas na ba ito siya? Og basa kayo to ang iyang karsonis nga ambot og nauga na ba lang to siyang lawas? Nilahos sila sa hospital sa lungsod. Aron mati man dayon si Inday Ayisa. Di ba, angay nga ikaw mo ito, atay? Og dili si Angelo? Ingon bitaw ko. May sister man siyang panhion ako sa asinda ug siya na'y bahala kang Ayisa. Mao ba? Oh, sige. Relax na lang, Noy. Kaya murag ikaw may Noy gibagyo noon. Hagay kayo mong dagway, oh. Lakaw na sa kusina, Paeng. Nangaon na tong imong mga kauban. Sige na. Salamat, Mari. Girl, okay na ka? Ha? Okay naman. Mo pahuway lang una ko. Kapoy pag yun ang ako lawas. Tabi una ninyo, ma. Luigi. Okay, sige, Eloy. Dili man ang akong lawas mo, kapoy. Ang ako magtugan. Wa ko kasabot. Nahiubos ko. Naglagot ko nga murag wa. Ambot o yung naunsan ako. Nayampag naman tingali ko. Tulo ka oras na kapinang nilapay. Wa pagit siya. Gusto kong manawag pero way signal. Dili ko mahimutang hawa pa siya. Tanawag ko ba? Tutuki ko. Makita na mo sa kumong mata nga. Kakan-unon ang iko nimo. Angelo, asa naman ka? Gusto na ako nga naa ka diri. Gusto kong makadungog sa imong tingog. Gusto kong makakita o balik sa imong pagtutok na ako. Kanay, kiss you. Mabuang na ko ini, Angelo.
Pauli na ba? Asa naman ka? Eloisa, Angelo pa. Tari na ba? Pauli na ba? Angelo? Oh, Nana! Kaniyot lang, Nana! Sorry kung nadisturbo ti ka, ha? Luigi? Nagpakuhog ilisan si sir. Ako ra. Ako rin mo ito ni Gilisan. Oh, kita Luigi. Kuyogi ko. Ha? Okay. Mare, sila to si Iloy o si Luigi? Ha, Mare? Maghatod to sila og ilisan ni Angelo. Magtuto sila sa ospital? Oh, Uy, ako. buti mo. Pero di ba angay nga ako'y tuaro sa ospital? Nag-apong kang inay Ayesa? Ano si Angelo man? Pangutan na oy paing. Kay wa ko mahibaw sa tubag. Murag, di manggod mao. Ngano? Asawa na bugod na nimo si Aisha? Gikasal na mo? Wa, Pwes, wa ka pa'y katungod niya. pero kami na manggod. Mao ba? Pwes, lupad sa ospital. Nakatultol ka man dito. Adto kung gusto ka. Abi na kung di ka makamaong magminaldita, Mare. Abisad gani na ako. may gani kay may kailari ko din sa ospital. Gipahuwam ko'y kasuloob. Pero, itugnaw paghihapon ko na. Mr. Montalban, nakamat mo ng pasyente. Mau ba? Thank you. Iskada. Naulian na si Aisa. Wa man ting-ting ko kauban. Uy, lahit na gini siya rin ay. More there is something Wa pa kayo kung makagets. Iloy? Ngano, Luigi? Okay na gid ka? Oh, Sure? okay naman. Sure ka? Sa tinuod lang. Wa ko kahibaw kung okay ba ko, Luigi. Uy, hala! Lain na mo pamati. May palagi nga, wat na nilakaw, uy. Nagsuko na ba itong tao, sir? Okay ra ko. Okay ra ko. Wa ko maunsa. Pag sure diya, uy. Di ba ito lalim mong ginangatan, ha? Bisag nakapasilong mo, pero the fuck? Nabasa kayo mo. Uglaughan mo. Napila ba ito ka oras, ha? Nung tawar ko, delikado biya ka ito, ha? O niya, napasara mo dyan mo sa kaon. Pero, okay ra ko, anak Luigi. Pero ano sa matong giingon, uy, nga di ka sure na okay ba ka? Lain ang akong gipasabot, Luigi. Lain. Lain? Ano sa mong lain na? Luigi, may isulti ko nimo. Aisha. Angelo. Angelo. You're safe now. Ikaw nagtana ko, Tini. Ikaw ang... Oh. Nakitaan ka na mo kung wala'y panimuhot. Mong gidadayin ka na mo din sa ospital. Thank you. Thank you so much. Ay na pagsulti. Magaling magkadaot na mo. Hold my hand, please. Okay. Don't leave me. Please, don't leave me. Okay, anira ko. Relax lang. At si Betty harag katuhog lang. No. No. I'm scared.
I'm so scared, Angelo. Huwag ka na angin kadlukan pa. Diya ka na sa ospital. Ugwan na ang bagyo. Habi na ko, umamatay na ko. Habi na ko, dili na ko makasurvive. Sige na. Igo na. Ay napagilak. Okay. Paway lang. Adira ko. Promise, don't leave me, Promise. Thank you. Thank you. Ayaw buhiing akong kamot. Wala na ko buhi eh. Nagkumpot na ko siya mong kamot. Thank you. Sige, matuog ko. Basta ayaw git ko piyae, ha. Di lagit kabiyaan. Anira ko. Dilit kabiyaan. Angelo? Oh. Eloisa? Ganun ni anima ka? Naghatod ko sa imong ilisan, pero nakailis ka naman di ay. May kaila kong nagtrabaho din eh. Iya kong ipahuwam. Angelo! Ayaw ko biyahe, Angelo! Don't leave me! Kadit lang ay isa, ha? Biyahan talaga kadit lang. Tala sa labi. Huwag ka ginutak man, eh. May pahuway na ginutak ka sa bahay. Pasensya na. Sige. Dili namin magtugay ni Luigi. Dawatan ang imong mga ilisan. Sige. Pumalik na rin mo sa Sinda. Luigi, ikaw na bahala kang Luisa, ha? Okay, sir. Tana, Luigi. Ato namin, sir. Hoy, girl, huwat ako, oy! Girl, tingin ka diha, uy! Huwag mo talaga away ini. Huwag mo tayo tingganay. Ano? Tata marabi. Padapalin sa tabi. Kuya, huwag tani muda. Kuyawan kag nabuang ako, Luigi. Og sure diha, uy. Nagsagol man ko na akong gibati, Luigi. Nagkatawa ko og naluoy sa akong kaugalingon. Kaya na-scam na sad ko. Og dili ni unang higayon. Paasa kaayo pero wa gyud di ay. Girl, di man ko na paasa lang. Og naa naman good na good. Nagselos naman ka. Oo, nagselos ko. Sakit kayo akong dughan. Nindot na gud kaayo ang akong feeling. Kilig na gud kaayo ko sa among mga moment. Sud atong payag ganitong pa sa mga tubangan. Pero asa man siya karon? Tuwa ni Ayesha. Nadungog pa gid ako kaya giingnan si Ayesha nga dili gid siya mo biyain eh. With matching gunit pas kamot. Luigi, mura giduslak-duslak ang akong dugan sa kasakit. Unya pag yung kikasabaan nga nung niadto ko. Nawagtag iyang pinatanday-tanday nga tingog. Nga nagigsulti na ako. Mura kong pahuwi nga way nahimo. Girl, wa man to siya mga sabat ni mo. May kabalakan man to iyang tingog. Nawari lang to siya nga, nilakaw ka. Unya siya. Wa siya mabala ka siya kaugalingon. Parehas maming nabugnawan. Mas grabe pa man gani siya kay may mga pangus pa. Ngano siya mo kinahanglan nga mo bantay ni Ayesha? Di ba sila naman si tatay? Ngano dili man siya makabiyain eh? Ngano dili man siya makasugo og laing tao para mo bantay? Ngano nga ako, be? Ako, iyaro ba ko gitugyan nimo? Sa ato pa, mas importante pa si Ayesha. Sa ato pa, mahal gid niya si Ayesha. Og tingali, karon lang na niya na-realize, Luigi. Wait sa ha. May point man ka. Pero, ayaw lang i-close imong mind, ha? Bakit ang may bawas tinuot ng istorya? Ayaw lang palabis mong gibati.
Gusto ka, Luigi? Dili ko angay magpalabi sa akong gipati. Huwag ko mutakam. Nagpadagyo ko sa akong gipati. Abi mong gud akong maunag ito. Bunga raman dito sa bagyo. Uy. Di na mauya ko ipasabot, ha? Girl, love lagi ka ni Sir Angelo. Sigurado na kung ana. Ako manggon. Di na pala bis imong gibati na pagselos. O na akong ipasabot. Ambot lang, Luigi. Ambot lang. Sa tinuod lang ni Paing, wag yun may bawat tinuod ng sitwasyon ni Miss Ayesha. Pero one thing sure, nga buhi siya. Nabalaka na dyan kong maayo, Luigi. Gusto na yun kong magkakita niya. Oh, abi na ako, nilakaw ka na. Oh, Lakaw na. Adtoan na sa ospital ang dili ka na mabalaka o magsigig pangutana kung naunsa ang imong pinalanggang Inday Ayesha. pero Oh, anong pero man? tuwa manggol si Angelo. Pues, sortihi si Angelo nga mo pauli na dinhi. O ikaw na mo atiman kang Inday Ayesha. Katingali nakalimutong akong anak nga kamo na di ay ni Ayesha. Asay maayo, Mari. Imo una siyang tawgan. Ngano, nay signal? Oo, wa pa man di signal. Nay Paing, mas maayo matingali maghuwat na lang yung tanong kung sa'y balita, no? I believe, nga doon na yun akong hinungdan nga ano si Sir Angelo mismo, anang unay sa pagbantay kami sa Ayesha. Relax lang yun, Noy. Okay? Luigi! Madam? Ay, dali. Na ako ipakita nimo. Masa pa, madam? Tanawa si Paeng. Nagsigi og lantaw sa layo. Oh, tanawa oh. Nagpamahid sa iyang luha. Hala, kaluoy sa tiguang. Ha? Wa ka maluoy niya, madam? Iyan ang tinayuan, dili ba? Patuga-tuga siyag pakigrelasyon o guway kasiguruan. Kuwang naman lang kamuingon nga. Mirising niya, madam, uy. Kay mauman bitaw na, Luigi. Maikog lang kong mulitok. Madam, uy. Madam! Madam Yula! Oo. Si Ma'am Eloy! Ha? Kay nga naman si Eloy. Usay na itabo. Luigi, pangitaas si Angelo. Pahibaw ang ani ako. Sige na. Oo, sige. Ako pangitaon. Luigi, nangutan ako pa ni Inday Ayesha ba? Gida ako sa syudad. Tuasap si Angelo? Oh, kauban si Angelo. Ang ambulansya ng ospital ang ilang gisakyan. Dili! Eloy, kung sa manggidi ay ang imong gipati, ha? Nga nagsige ka maghilak. Dito na bitaw ta sa ospital. Nakikpamaulin ka gyud. Unya karon, nagingon ana na ka. Nabalaka gyud kog maayo nimo, Eloy. Ayaw ka balakan ako, ma. Okay ra ko. Kung sabay okay, init ka kaayo na nagsige ka og hilak. Unsa man, sakit kaayo ang imong o? Madara, ma. Mawara di karon. Nakainom naman kong tambal. O, lagi. Pero nagsige ka man gud og hilak. Pasagdi lang sa ako, ma. Pero ayaw nagkabalakan ako, ma. Ma-okay ra ko karon. Basta ka nabalaka gyud ko nimo. Nabalaka gyud ka ay ko nimo, Eloy. Madam? Uhoy na dito ka. Ako di bahala kang Eloy. O sige, Luigi, ha. Pero kung simba ko magdahan, pahibaw agid ko, ha. Ayaw ka ikupagpukaw na ako. Sige, madam. Eloy, muadto na ko sa akong kwarto, day. Sulti gyud ha kung sa imong gibati, ha. Oo, ma. Okay, sige. Biyaan taon na mo. Girl, Gusto ko mo syakit, Luigi. Gusto ko mo syakit. Nga nangingon ini man kanunay, Luigi. Kung kanos ako ma-fall niya, mawara man sa siya dayon. Nga mangyod. waman lagi mawa si Sir. Uy, doon na lagi mga kakulian nga dili kapugnan. Kanya nga na nagpalayo man siya. Nga nawa man siya magsugo og mga tao nga makapahibaw na to.
Nga kinahanglan dahil niya doon sa syudad si Ayesha. Nga naman. Iloy. Ano na lang, ha? Kaayo pagdali sa imong hilanat. Aron mo adto ta sa syudad. Aron matubag ang imong mga pangutana. Bilisan magkaroon ng signal good. Way gamit rong panahon na bisan unsa ka mahal sa cellphone. Patas tanan karon kay way signal. Bulahan ganita kay niya ta sa hasyenda ug dunay generator dinhi mong hayag ta. Dili ko moapa sa syudad. Oh? Dili na ko ipamugos akong kaugalingon. Asawa man ka, uy. May katungod man ka. Nahibaw ka gid sa among sitwasyon, Luigi. Wa pa mi klaro. Pero Iloy. Okay ra. Pildi na sad ko. Pildi na sad ko sa akong kaugalingong pagbati. Pildi na sad ko. Ngunit di naman pala at may mahal ka ng iba. Luigi, adto lang sa syudad aron imong masusi unsa gyoy nahitabo. Pakuyugan ta lang ka og tao nga mo'y makabalik dinhi aron sa pagpahibaw namo kung unsa nay balita. Kay lisod pa man gyud ang komunikasyon karon. Dako man gyud ay kadaot ang bagyo ha. O sige, madam. Mangandam na dayon ko. O sige. Kay nagpaandam naman ko og pagkaon aron makapamahawd na dayon mo sa dili pamumugikan. Sige, madam. Tuwa sa syudad si Luigi? Oo. Ako lang siyang gipaadto, Iloy. Aron mahibaw tag unsa gyud nahitabo. May gipakuyog ko niya nga tao aron kung dili pa man siya dayon makabalik, may mag-una na paingon dinhi aron sa pagpahibaw nato kung unsa man gani. Oh, may ubos-ubos na ang imong hilanat. Wa na makaabot og 38. Hinaot nga maus-us na gyud ni hangtod mawa. Mare, dira prutas kay magisugo, mare. Hain man di ay Cecilia nga akong gisugo, pre. Tuwa sa kusina. Ako lang ang midain ni paingon din, he. Oh. O sige, bakan-anan lang si Iloy. Biyaan taon na ka ha. Daghan pa sagog ati manon. Pero mubalik ako. Okay rama. Sige. Salamat. Okay. Kung sa may ganahan mong kanon ini, Iloy, ay saging, kapayas, chikos, napay tambis. Asa may imong ganahan kanon din eh. Oh, Iloy? Oh, naunsa man ka? Uwa, tay. May nahinumduman lang ko. Si Angelo? Oh. Iloy, bisag wa kay gisulti, nagasapot ko. Si Angelo ang naasi mo una. Mahimong dili ka mo angkon. Pero nahibaw kong nahigugma kasi mo pa na. Tatay ba? Ayaw paglimod. Ngulingi mo ka. Mauwaw ka. Ayaw ka uwaw. Kinasal mo. Umagani ko mauwaw nga gibati ko gugma kang Inday Ayisa. Ew. Luura sa di mo tay, uy. Gibidli naman hinuon ko na minaw ni mo tay. Ayaw sa uy. Masakitan mo sa kuwana. Wa na may gipili ang gugma. Oh, pasensya tay. Wa pagani gihapoy balita ugma. Muadto ko sa syudad. Pagpakuyog ko kanang suweto sa syudad. Kinahanglang mahibaw gyud ko kung saan ikahimtang ni Inday Ayisa. Angelo? Hi, Miss Ayesha. How are you? Luigi, hain si Angelo. Kailan nakaadlaw nga wasi mo anhin ako. Di pwede. Na-admit sa si Sir, no? Gihilantan o giubo. Unsa? Oh my God! I want to see him! Mato ko sa yung kwarto! Oops. No. Ayoko pugni! Mato ko sa... Kasakit! See? Ikaw mismo, God! Ikaw mismo maglihok-lihok! O, magpuyo na lang, okay? Ganong sakit magkaayo! Nga rin maglisod na kong lihok! Ang imong doktor na ang sukit-sukita, Ana, ha? Okay, Miss Ayesha? Wa ko sa posisyon, Ana, para musulti nimo kung sa imong sitwasyon. Buset!
I want to see Angelo! I want to see Angelo! I want Angelo! Amen! Day Aisa, kumusta na? Salamat sa Diyos, kaluwas na ka. Manong giya ka? Day Aisa, Ikaw ang hinungdan nga nung hapit ko mamatay. Kung wa pa ko'y mudan sa bukid o nagipiyaan, tiliun ta tumahitabo na ako. pero andi Inday Aisa. Di na ko gusto makita pa si mong naong paeng. Mga pahawa karon dayon sa kong atubangan ug ayaw na pagbalik. Day Aisa, ayaw yung taong ko kumidyahi og yung ana na yun. Unsaon malang atong nasugdan. Imo na yung itawag og love. Nalimot ka. Stop! Oh. Bear this in mind, paeng. Gigamit na tika. Gigamit na tika aron makapaduol ko balik kang Angelo. Dili. Muli tinuod. Mga ayaw pag-ilusyon ka, dunay kita. Tungod kay why kita. Why kita, paeng, wa! Inday Aisa. Paita ining way signal, we. Huwag mi kaliputan unsa na inahitabo. Tuwa sa si tatay sa syudad. Kumusta naman ka? Si Angelo, kumusta ka? Sige, may pa ko. Basta mapangos ka rin ko. Haggan naman ito ni Mama. Pwedeng imong haggan. Ngano na hinumdum pa mga pili? Naun sa mga siya. Wasag ka siya hilante. Unsa siya? Superman. Pero, ngano na pala ka man ko niya? Dako na siya. May buot na siya. Tanawa ko ba? Tutuki ko. Makita na mo siya kung matanga. Kakanuno ng ikon mo. Dili na ko angay pa magkunahuna ini. Ako rin alkansi. Drama-drama ko diri unya siya. Tuwa. Nagatiman kang Ayesha. Mas importante si Ayesha kaysa nako. Mas importante si Ayesha kaysa siyang kaugalingon. Eloy, kumusta ka na? Wa ka na gyud mo init og balik? Wa na, ma. Oh, salamat sa Ginoo. Si Angelo ka. Nabalaka gyud ko. Wa basad ka to hilante. Pero hinoon, to araman siya sa syudad. Og dali na siya makapadoktor kung unsa man gani. Wa pa man say na mauli nga nangadto sa syudad. Wa pa gyud tay balita kung naunsa sila didto. Unsa man ron? Way pag mga matay upaw! Mga pagag! Mga siguan! Si tatay? Buhay ko ninyo, buhay ko. Ay na ko ninyo, tapuke! Apugal mo ko ninyo, ha? Inday, ha? Ay ko yung gulitik. Hindi ko matumba. I can manage. In English to, ha? Hoy! Anak! Akong anak kagwapa. Parehas na ko in love. Tay, nga nubog man ka! Nagpalabay lang ko sa kagool, anak. Sugay ka kong dugan, Tinoy. Kuyugan lang una na ko si tatay sa amo. Mas maayog ato lang siya dito. Maikog na kaayo ko nimo, ma. Pero murag wa pa man tumatrabaho ang inyong bahay, Iloy. Human sa Bagyo. Wa pa tumasusi. Okay ra, ma. Ako lang unya to ipatanaw. Pero kung lisod gidigdaan, mamalik lang unya mi dinhi. Dinhilang una ka na si tatay nimo, hangtod nga mahuwasan. Unya na siya dadas sa inyo kung maklaro na tong inyong bahay. Ma. Manangid lang ko nimong daan, ha? Unsa man? Ato na lang gyud una ko sa amo. Dili lang gyud ako biyaan si tatay. Sige. Murag, dako gyud nagproblema sa akong tan-aw. Nagbalik na tingali sila si Ayesha ug Angelo, ma. Unsa? Iloy, ayaw pagsulti ni Ana. Di man gud imposible, ma. Pero ikaw ang mahal ni Angelo. Ikaw ang iyang asawa.
Nahibaw ka gyud ma. Nawa pa ni klaro amo. Adtong pagbagyo nga kamurang duha. Wa ba di ay nimo mabatyage ang iyang pagmahal nimo? Nagkurog ka. Jackson ka. Basin lang may banan ang imong katugnaw ng ati. Wa ba gyud, Eloy? Sultihi ko sa tinuod, Eloy. Nahibaw kung may gusto kang isulti. Ayaw ka ikog sa pagsulti ka nako. Sayod ka gyud nga sa sinugdanan pa lang, dool ka na sa akong kasing-kasing. Sige. Hilak lang una. Pero isulti ka nako ang tanan. Kadaghan naman ko kumapaw, ma. Dili na ang unang higayon nga iyan ipa-feel ako. Gamahal ko niya. Pero matag higayon nga ako ning dawaton sa akong kasing-kasing. Mausap man dayon siya. Mao nga dili ko kasiguro kung tinuod ba gyud ang iyang mga gipakita na ko o dili. Eloy, Ang nakapait karon. Kay gisakitan ko pag-ayo, ma. Nadutlan ako niya, ma. Mahal na nako siya. O gisakitan kaayo ko ini nahitabo karon. Nga tuwa siya kauban ni Aisha. Sakit kayo sa kubuot, ma. Sakit kayo. May mahal ka na iba. Kaluoy ni tatay. Naghinuktok na sad. Samtang nagtanaw sa layo. Oh. Tay? Ano, nak? Naghilak naman sad ka. Wa. Ay, mawaharan ni. Mawaharan ni, nak. Sa ginitanan sa atong kasing-kasing tay, no? Tanga. Ay, sa kong inaanak nga tanga, uy. Sakit sa dada. Di bang kung ikaw, tay? Ang imo man kong kasing-kasing. Parehas ning atong kasing-kasing. Mga tanga. Aw, apid ako imong gitawag og tanga. Pero, anong apil man sa kuno ka? Parehas man bitaw, tatay. Nagantos ta sa hilom. Tungod sa atong mga pagbati nga nagkabuang. Para sa mga taong dili angay ini. Nak, ayaw lang po iangin si Angelo, eh. Wa man siya dito pag duaw na ko ni Inday Aisha sa ospital. Aw, nilakaw tingali siya, tay. Oo, di ay no? Ayaw kalimutay, ha? Nga siya mo ay nagdani Aisha sa syudad. Pero... Klaro na, tay. Importante para ni Angelo si Aisha kay nako. Kaysa siyang kaugalingon, kaysa bisan kinsa. Mahal niya si Aisha, tay. Maunay klaro ang pagkasulti og ato ng dawaton sa Waykusmod. Unya ka mo? Aw, ako nang gianda mga kong kaugalingon, tay. Nga inigbalik niya, iyan ang gipaanaw ang among kasal. Aron magpakasal na sila ni Aisha. Ako na nang napangandaman-daan, tay. Iloy. Sakit sa dughan, tay. Muangkon ko. Tungod kay nakatuon ako sa pagmahal niya. Oh. Tinuod kita ng ilang giingon no nga. Nindot ang gugma. Nindot, pero batisad. Kay masakitan man ta. Iloy, dako ako pagtuo. Nga dili ka maparehas na ako. Unsabay dili tayo, uy. Ikaw rabi tayo disulti nga diingon si Aisha. Nga iya ka lang gigamit para maduol siya pagbalik kang Angelo. So, mauna ni. Milampo siya, tay. Nakapaduol na siya balik kang Angelo. Mauna ni, tay. Iloy! Palabig naman diha. Uy, gusto na, uy! Nagalagay mo na mabla ka, uy!
Okay na, tay. Kaya pa. Sabay kaya, oy. Pasig nagtuo kang kusgan kapag hapon, ha? Tay, maubitaw nga ako ning gibuhat. Aron mo balik ang akong kusog. Wa naman ko ko'y practice. Maong nawa ang akong kusog, tay. Wala ayo ning magkinabuhing senyorita ta, oy. Pero, okay na sa to. Nga, nakasuway ko kinabuhing haruhay. Anak. Pero, dili na ta mag-iskot, anak, tay. Mo na ilang giingon, nga past is past. O, tay, hinay-hinay nagtapok ang ako mabinuga, tay. Daghan naman sa kaayo ni God. Sakton lang ni. Mahuway na. Ay, mas maayosan nga daghan tagpundo nga kahoy pang sugnod, tay. Gamit baya kayo narong panahon na nga, wa pagid mabalik ang kuryente. Daghan naman kaayo ni. Mas maayosad nga ato ning gibugha, tay, kaysa malabay lang ni. Tanawa, oh. Nahawa na ang atong nataran nga napuno sa mga sangang nangabali atong miaging bagyo. Kita ka na, tay? Oo, God. Nga ako ba, hago ka na kaayo. Tawag ka ng imong dagway, oh. Ibalik ka sa pagkabukid nun. Bukid nun, magyug ko, tay, sa una pa. Kanunay, magyug na. Iloy, ayaw kalimut, ha? Usa ka na kamuntalban. Da, kutob na lang nas papel, tay. Wala naman ganito'y balita ang tinuod nga tag-iya na apelido, ha? Kapin sa buwan na gud ang milabay. Muadto manggod unta to si Mariviola sa syudad para magsusi. Pero nagluya masab siya, eh. Ha? Nagluya si Mama Viola? Ay, dili gud unsang luya, ha? Ay, gisubawan lang. Og mitukar sad ang akong high blood. Pero okay naman ko. Mihugo ba ka, ma? Ikaw sad, mihugo ka sad. Huwag na unsa man ang imong hitsura, Iloy. Murag, besti man na ni Paripaing, imong gisulod. Ako mong gud ni ma. Daanan din akong mga t-shirt o porol. Salamat ha, nga nakahuna-huna kapag duaw na ako. Pasensya na, ma, ha. Nabisi masagugog pamugha sa mga sanga sa kahoy nga nagtapok sa among tugkaran salin sa bagyo. Gitabangan namong tatay paghipos og bugha para sugnod ba. Oh, ngano man, naguba ang inyong stove? Wa pa ba gyapoy kuryente sa amo, ma. Di kuryente ba itong mga gamit sa kusina nga gipamalit ni mga di kuryente ba ito tanang mga gamit sa kusina. Maong balik mis kahoy karon. Lingaw raman sad, ma. Bisan sa pagditok sa iyangan, maglisod ka na, Iloy. Ang tinuod mo ato na gidunta ko sa syudad. O bitaw, gisultian kong tatay. Pero wa lagi ko no mahinayon kay nagluya ka kuno. Oh, nganong nahibaw man sad si tatay nimo nga wa man sad to siya'y anhi-anhi. Iyara sa tingaling nabalitaan sa inyong mga tao, ma. Atong mga tao, Iloy, dili kay amo ra. Ang sunod si Mana, kung maayo na gyud ang akong pamati, magkuyog ta ha. Mga to kita sa syudad. Susiho na to, naunsa na to si Angelo. Gitanduan ako si mama. Nga makuyog ko niya sa syudad sunod si Mana. Pero ang tinuod, dili ko gustong maadto. Dili na ko gustong sakitan pa. Sigurado man gyud ko nga sakitan lang ko sa ako niyang maabtan dito. Si Ayesha na ganit tingali ron ang naa dito sa bahay. Klaro na kaayo. Or kung wa man, tuwa sila magtipon sa kondo. Sakit-sakit lang kustughan kung muadto ko. Mangita lang unya kog alipay nga dili ko makakuyog ni mama. Kung kinahanglang piangan ako akong kaugalingon para lang gyud dili ko makalakaw ako ng buhaton. Dili pa ko andam nga makakita sa dagway ni Angelo. Basta kaisaan ako, Luigi. Dili mahibaw sila si Mama. Huwag Luisa rin ay tabo na ako. Sir.
Isaad ako, Luigi. Nga naman lagi taon, sir. Uy, may katungod man sila nga mahibawgon. Di ka ba magkasamot, Luigi? Di ko gustong mahingawa sila na ako. Buti si sir. Kaluin na ba yan niya? Uy. Sige, sir. Musaad ako, sir. Musaad ako, ah. Tingalig, sir, matagtag na yung baga kung di ko musaad. Ako yun hingawan ni mo, sir. Uy, may daot ka na bayak yun. Di ko gusto. Ngayon ako magkita. Ngayon inay. Grabe dami siyang mag-iwa, sir. Uy, dami na ni mo. Pamagudayon ka matiman adtugwan. Kung makahilanti og ubhano, wasag ka nagatiman sa imong kaugalingon. Mas gawin na magunin mo si Aisha. Aw, hinuan. Masa kung saan ang dami ni Aisha, gwan. Na-fracture mang iyang spine. Kumusta na siya? Naabot naman na iyang pamilya, sir. Ilartong giasikaso ang pagdaan ni Miss Aisha sa States para dito operahan. Wala sa kuntop sila ni mo para magpasalamat. Ay. Uy! Angelo? Oh. Angelo, kumusta? Tita. Dadon na namo si Aisha sa States para sa iyang operasyon. Wa mi mahibawon saon ka sa pagpasalamat for what you've done for our daughter. Kung dili patungod nimo, ambot makita pa ba kaha namo siya? From the bottom of my heart, Angelo, and in behalf of my family, thank you very much and get well soon. Salamat, tita. Mommy, can I have a moment with Angelo, please? Doc, just a few minutes. Okay, sige. Biyaan una nato sila. Ay, isa. Uwi pa ko, ay isa. Ayaw ko hilaki. Ikaw pa. I'm just happy to see you again. But I'm also sad to see you like this. May nga na katungod na ako. Angelo, thank you so much for saving me. Now I know you really love me. Babe, don't worry. After my operation, I'll be back. And I'll take care of you. I love you so much, Angelo. I love you so much. Abi na kung dili pa karon sila mugikan, sir. Karon naman di ay. Luigi, Sir, di ba bahaghapon mag-contact sa Shinda? di pagid lagi, sir. Uy, din sa syudad, okay na. Doon na tayo signal din, he. Pero dito sa probinsya, sir, papagyod. Ato na lang sa Shinda. Sir? Huwag ka magkadungog. Oh, nakadungog man, sir. Pero, Musupa ka, Luigi. di man sa ingon anak, sir. Pero, isa na may motiman mo din, he. Ayun ang problema. Okay, sir. Ato sa Shinda. Pero ayaw sila sulti sa tinuod nga nahitabo na ko. Okay, sir. Ang bahin lang kang ayisa ang isulti na. Okay, sir. Tingnan sila. Kaya di ko magkabiyak kang ayisa. Okay, sir. Tingnan sila. Hindi ko yung paingon sa States para sa operasyon ni Ayisa.
Ha? Muna yung sulti nila, Luigi. Sir? Klaro, Luigi. Unsa? Nahibaw kong masuko yun na ako si Sir Angelo. Pero di na ko kaya nga di mo sulti sa tinuod. Ay! Basta kanidaot yun siya. Masyag yun mo nagkakita niya. O di ko super daot. Pero ay basta ay. Nihugo niyo si Sir. Liman kag bronchopneumonia. Diyos ko! Pero nga naman, Luigi. Ganong ingon na naman. O pastilan ginoo ko. Kaluoy dahil sa akong anak. Madam, di lagi siya gusto nga mag-uol mo. Mas gusto pa niya nga maglagot mo niya kaysa mag-uol mo. Pastilan yung uto ka. Bisan unsa na rin nasod sa among mga huna-huna. Pero di ay ang tinuod. Kaluoy sa akong anak. Iloy, nakadungog ka. Nakadungog ka. O, ma. Karon dayon mo gikan ta paingon sa syudad, Iloy. Pangandam, adtoon na to si Angelo. Ego na ni Ana, Iloy. Tingalik ikaw na sa'y maunsa diha. Bitaw ay. Stress na ba kayo ko, ha? Stress na ba kayo ko? Grabe. Di naman ko na ako kapugan ako kaugalingon pa. Luigi, nagilty kaayo ko. Lain na kayo ko una. Pero di ay, ang tinuod, nag-anto siya. Nauwaw ko sa kong kaugalingon. Ay, pasagdi na lang. Huwag nauwaw ko ninyo. Okay ra, oy. Unsaon nga dili man sad na kalikayan, Iloy? Asawa ka god. Dili gyud na kalikayan nga makahuna-huna ka og dautan. Girl, ang importante nga magkita na mo. Huwag mo na siyang hatagan sa imong tender, loving care. Oh, mao ka na, Iloy. Ako ini, no? Magandang na lang siyang kasaba ay. Sigurado man yun nga, rakrakan ko sa kasaba ini. Tiwa ko mo tuman sa kung saan niya. At dili mo sultin ninyo sa tinuod. Ay da, dili na to mga saba ni mo, oy Luigi. Wa na siya mahimo, inikakita kang Iloy. Goodbye, Eloisa. Kuto berta dito. Mga memories. Namugna sa Bagyo. Tugnaw kaayo. Kuto berta dito. Mas maayong magtuo ka nga. Mas importante si Ayesa para nako kini mo. Sakit lang nga nakasugod na ang tata, pero saot naman. May mga butang na dili na damhon, imahitabo. Mga butang na angay ako na lang ang mahibaw. Sir? Oh. Nabalik-ralay ka dayon. Abi na kong ugma ka pa, Luigi. Angelo, anak. Angelo? Oh, Anak, pastilan. Nga nung wa ka manin taon, magpahibaw nga nasakit ka di ay. Angelo? Angelo. Luigi. Sir, sorry ha, pero... You are fired. Sir? Huwag ka magkadungog. Dali. Ipaduol imong tunggan sa kong baba. Sir? You are fired. Sir, let me explain. Angelo, ayaw kasok si Luigi. Babawa mong tanan!
Wa ko makinahanglan ninyo! Angelo! Ginoo ko, Angelo! Luigi! Panawag ang nurse! Angelo! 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 Luigi, ayaw lang ka ipalabi sa imong kaguon. Dili ka mataktak sa trabaho. Ako nang ipaniguro nimo. Ayaw seryoso ang gisulti ni Angelo. Sorry, madam, ha? Pero nasakitan lang yun ko. Grabe kung kaya akong concern niya. Ninyo, sa inyong whole family. Aw, hinuon. Ako masangsa. Tawag mo tuman siyang gisugo. Pero madam, basta I don't deserve this lang yun. Husto ka. Mao nga akong usbon, ayaw tog seryosoha. Dili ka mataktak sa imong trabaho, Luigi. Pero, dili lang una akong pakita niya, madam. Kay dili na una siya makaginawa ko na. Magpakita pa ko niya at this point in time. Oh, sige. Pero namo, pagpakita lang ha. Naibaw ka gyud nga nagkinahanglan mi nimo. Oh, sige, madam. Deal. Hay man dito si Eloy, madam. Wala lagi siya. Bitaw no. Nagdungan man unta ta sa pagpanggawa sa kwarto ni Angelo. Nibalik tingali dito, madam. Sige, ako susihon. Wa man kuno dito, Luigi. Puong pa sa nurse, di lang una pasudan ang kwarto ni Angelo. Maghuwat lang tag-advise sa doktor kung pwede ba nga may musuod na dito. Daoy, hay man ditong babayhan na, oy. Atong pangitaon, Luigi. Lord, wa ko kasapot. Nga naman to siya. Dili ko mitya ang iyang ipakitang kalakot kanina pagkakita niya na mo. Nga no di ay, Lord. Unsa di problema? Wag ko kasapot niya, Lord. Tuwara siya, madam! Eloy, niya ka naman di ay din sa chapel. Abi na mo hain ka na. Dang, nakuyawan na mig-asak ka. Luigi, okay na ka? Di yun ako okay. Pero, palikamutan ako nga, ma-okay. Pasensya na ha. Ako siyang giing na nga dili lang ipaseryoso si Angelo. Wa ko makasabot niya, ma. Sukogit kaayo siya. As in, sukogit siya pagkakita niya nato. Dili lang lagi nato siya seryosohon. Ingon ni Ana gyud ang mga tao nga masakiton. Labad og utok. Madam, last lagi niyang pagkasakit, madam. Dili lagi siya ingon ana. Lahi po tingali ang iyang nasinati karon, Luigi. Kahibaon ako. Pride. Ha? Macho ba kayo siya pagbagyo? Di ko kalimot nga. Na-disfigured kayo ang iyang body at ang gayunan, no? Hangtod na lang nga. Naabot siya sa ospital sa lungsod nga. Wag yun siya gisulob. Grabing panuhot. Grabing panuhot ka ni Sud siyang lawas o mo nakaroon ang resulta. Makigsulti o niya ta sa doktor. Magpatambag ta. Ha? Ikaw yun ang winner. Ikaw ang getahagan og authority sa doktor nga, maoy mo atiman kang sir. Eloy, ikaw na'y bahala kang Angelo. O kita, madam, bisan, kainan ako ni sir nga, you're fired. Madutas ba? Kita mag-ready kung unsay mga kinahanglan ni Eloy dinhi. Kita support. Okay. Salamat, Luigi. Salamat nga wa ka magpadaha sa imong kahiubos. Madam,
Family naman good mo para nako, madam. Mao nga, bahala nang magkinaunsa, magpabilin lang yun ko. O sige, madam, adun na ta. Namalit sila si Mama og Luigi sa mga kinahanglanon din he. Sawa pa sila mamauli sa bahay. Gihangyo ni Mama si Luigi nga magpabilin lang. Nganong nagpabilin ka man? Ang doktor mo ay nagbuot nga ako'y mabantay ni mo. Kay asawa ko. Okay. Asawa pati ka hangtod yung magawas ko din eh. Rol magkahat ni mo. Isip asawa nga matimanag ko din eh. Okay. May problema. Pero sultihan ng tikadaan aron di ka makuratan. Kung makagawas na unya ko din eh, mo file akong annulment. Unsa? Annulment. Naibahog ka man tingali unsay annulment. Wa ba? Wa ka masayop si mong nabati, Eloisa. Ako nang ipaanul ang atong kasal. Nagkurat ka? Nahubog ka lang tingalis mga tambal nga gitira ni mo. Mauna kasulti kag ingon, ana. No. Seryoso ko. Sa imong una-una. Ngano ka, nga nagkabuang ko dihang nakita ang lawas ni Ayisa nga nasaysaw sa kakahoy human sa bagyo. Nagtuo kang for humanitarian reasons lang po. Tungod to, kaya dito na ko na-realize nga dili na ko maka-afford nga mawa si Ayisa sa akong kinabuhi. Dili. Mura kong mabuang atong higayon ha. Kaya nagtuo kong di na siya makasurvive. Kung naningkamot ko nga badagi siya din sa syudad aron matiman sa mga eksperto. Kana mo'y gusto na kong makita ni mo, Eloisa. Alam mo to ang luha sa kasakit sa imong dughan. Tuod ka na in love ka na nako. Abi na ko, pildin na ko ni mo. Ako na daig hapon ang mananaog. Milampos ko sa pagkuha sa imong kasing-kasing agig bayad sa mga atraso kay mong nahimo nako. Dili. Nasabtan na nimo, Eloisa. Tay, sakit kayo kong dugan, tay. Sakit kayo. Anak, Eloy. Pasilo ako na. Pasilo ako. Ako pingsanan. Kung dili patungod sa kong utang nila, wa kong tarimita po ni mo ang tanan. Wa ka utang sakiti o iudi-idi. Pero dili ko magpapildi, tay. Dili. Ha? Usay mo ipasabot, Eloy. Akong siguruhon nga dili maana lang among kasal. Ha? Angelo. Nga naman eh. Ingna ko nga nagkomedya ka lang. Kano sa amang ko magkomedya, ma? Pero, Ayaw na ko question na pa, ma. Kung di ka gusto nga hasta ang mayo na itong relasyon, maputol sap. Final lang nga kondisisyon.
Ako nang ipaanol ang among kasal ni Luisa. Tingali, madam. Last na rin akong tunog din sa inyong hasyenda. Mabaulin ako sa among dapit. Magdegosyo ko dito. Akong invest ang kwarta nga gihatag ni Sir Angelo na ako. In fairness, ay mong anak nga, maldito nga. Nabutan lang niya. Nibalik pagkamaldito. Dako-dako masapang iyang ipabaw na akong kwarta. Dili ba rin pwede nga... Ari ka na mo trabaho na ako, Luigi? Iloy? Bitaw, Luigi. Dili na si Angelo ang imong amo. Si Eloy na. Hala, uy. Nasyak lagi ko ni mo, Iloy. Ikaw ba yun na? Nga no? Nisamot ka gwapa? Nangandam ng daan si Eloy, Luigi. Iyang gipangandaman ang panakita nila pagbalik ni Angelo. Wow! I like what I see today lagi do. Sige. Sige, uy. Ikaw na nga akong amo. Ikaw na akong amo, Iloy. Sulti na yung kunin niyo si plano, uy. Murag, daghan yung mga ang isulti na ako da. What's up man di ay? In a little while, mabot na si Aisa. Ugi ka didi sa airport, mo diretso na may paingon sa ship. Wa na ni atrasay. Ako nang ipanol ang among kasal ni Luisa. Bisan kon sakit sa akong kabubuton. This is the only way na matago ang butang na din ako gustong mahibawan ni Luisa. Nag-awas na mga pasahero. Babe! Oh. Babe, I'm back! Nice to see you back. Look, I'm good as new. Ito magdugay din eh. Diretso ta sa Sinda. Oh, really? Dili di ulit mo hapit sa condo? Or bisan mag-hotel man lang? I missed you already, babe. Really? Importante maabot sa Sinda karong gabi. Kay first thing in the morning tomorrow, mupaila kog annulment case para sa mong kasal ni Luisa. Oh, really? Really, babe? Yes. Pagkapasayap si mo na dugog. Ako nang ipaano lang ang mong kasal ni Luisa. Oh, Angelo! That is the best welcome statement that I've heard. Okay. Di tayo magdugay. Ningawas mga tao, uy. Eloy. Ma, mahinayon gid ang sports fest nga among giplano ni Luigi. Lingawan lagi sa mga tao, excited na kayo sila. Og dunay ni sa Diyos, madam. Nga pwede ba kuno duna na joy? Duna gyud tay pesta din sa asyenda. Okay ba ka kunong nimo, madam? Ang tinuod, dugay na kay kong nangandoy, ana. Uy. Pero... Uy, nganong pero man, madam? Ma, may problema ba? Eloy, karon lang gyud nako nadawat ang text ni Angelo. On the way na sila. Sila? Sila ni Ayesha. Oh my God! Naabot na si Ayesha? Eloy. Okay, Rama. Luigi, meeting ang mga tao. Mangandam ta sa ilang pag-abot. Magbutang ta og arko sa entrance sa asyenda. Pero welcome Angelo ra ang ipabutang. Okay. Naunsap ko. Nagkakusog ba nagkubas kung tukana
Samtang nagkaduol may sa sinda. Di ko ang kulbaan. Sigurado man kita. Ngawa na dito sa sinda si Luisa. Siguradong may balik na siya kang Tatay Paeng. Babe, do everything ba agad ha? Nga mag-grant tayo ng annulment. Bayad lagi ang huwes. Actually, willing na ko nga ako'y mabayad. Ay lang sa bukay ka excited. Kalma lang. Babe, I can't do that. I'm really so excited. Ang uling tukana. Nagkakusog ba ng kuba sa akong tukana? Nga naman eh. Hala, madam, oy. Naghis ko itong mata ganina nga magfiesta. Pero, mura nagfiesta naman yung takaroon, oy. Humota kayong leksyon baka. Nagapanimaho pag yun kubiko. Banda na lay kuwang ini, Luigi. Fiesta na gyud. Ma, Oh, Ni kumita ang mayor og iyang pamilya. Muanhi sila para sa wedding anniversary namo ni Angelo. Ay, oh! Hala! Anniversary ba rin tuod ninyo karon, no? tuod. Anniversary di iron ninyo. O ma, uwa ko kay baw kung iyabang gituyo ning pitsaha or na timing lang. Hala, uy. Ako may gigulbaan ning hitabo, ah. Kung may gusto kang dapiton ma, dapitan na. Mas maayo nga niya ang mga bisita sa dili pa sila moabot. Hindi ka mang sakyanan pa ingon sa siyenda. This is weird. O ako maanad ka may lang mga sakinan on the way to your hacienda. Itingal ito sila pa ingon sa siyenda. Napmay lang likuanan nga kasada before kita maabot sa siyenda. Well, I still find it weird. Kain kita kong kipati na. Nga ano magkani? Eloy! Eloy, na ang mga bisita! Girl! Nahanas sila si Mayor ang mga kabash ni Sir Angelo. Nasa na mga taga-simbahan nga, mga friends ni Madam. Pero sila si Angelo. Wa pa, Luigi? Wa pa? Ay, okay na ba rin akong dagway, Luigi? Kaya magawas na lang ko. Hala, no? Okay pa na sa alright, girl. Uy! Mura kag yung artista, ana. Feeling na ko, no? Dili pa dayon ni Sir Angelo ang annulment case. Inigakita niya ni mo karon. Oversad ka da? Uy, girl. Wadyo kong binuang, girl, no? Kung sa mga Tagalog pa, no? Kabigha-bighani ang iyong kagandahan. Ah, da pa man. Naunsam ko. Kabalikon ko sa aki. Doon na lang ta, Angelo, right? I'm so hungry na ba ya? Oo, dolo ta. Oh, Hey, what's that? Welcome home, Angelo? yawag mama. Pinag-gimmick man. Look, Angelo, may mga sakinan nga nag-una na pasod sa syanda, oh. Bitaw, no? So, kato mga sakyanan ganina, paingong dito sa asyenda. On sa the occasion ron? Birthday sa imong mama? Or sa imong papa? Or anniversary? Death anniversary, perhaps? Oh, no. Angelo, what's wrong? Karoon na suot kong nauna. Anniversary mo deron sa mong kasal ni Luisa. Siya buti pa sa buti ni. Nagpa-party si mama. Naaday ka karoon sa asyenda si Luisa. Hey! Basta sa tuwa na ay! Nagkailan ko tumawang sakyanan ay isa. Sakyanan ka to sa anak si Mayor. Ang akong childhood best friend. Girl? Dili. So, may okasyon kita karon. May mga bisita man. Actually, wedding anniversary na mo ni Luisa. What? Yes. And you brought me here? Ang tinuod, nakalimot ko ini. Huwag ko idea nga doon na daing inis itong pagod. But don't worry. I'll take care of this.
Ako malipay ini. Unya lang ko mo congratulate kung maabot ni mo the other half. Dili na ito magdugay, Mayor. Ni Ana Toron. Biyano na ti kakadiyot ha, Mayor? Sige, way problema, Eloisa. Lord, pasensya na ha. Pero hinaot kay mo ko suportahan ini nga akong gibuhat. Imo lang unta ko suportahan. Eloy! Eloy! Naana sila! Ha? Tunga! Isugat na sila ni Madam! Eloy! Ikulbaan man ko, uy! Angelo! O sa may pasabot ini, ma? Nganong may parte man? Hi, tita! Lakaw na dito, Angelo. Ako na'y bahala kang Aisha. Pasabda ko. Ay, boy, Unsay? Angelo boy! Long time no see! Tain ni babayana. Bahala sa Yesha! Let's get out of here, darling! Naana si Angelo. Okay. Ay, Diyos ko. Di ko baan magkumaayo. Pero, bahala na. At ubangon ko ni. Lord, ikaw di bahala na ako. Si Mrs. Angelo and Eloisa! Cheers! Cheers! O siya buti pasabot ini. Celebration! Anniversary dance win! Sama ni siya. Maestro! Anniversary dance! Sige, sige. Kailan ko siyang mayor. Sige. Angelo, Okay. Yes! Kana! Daksa, bro! Sabi ako Daksa! gibate. Kahumok. Kahumok niya. Kahumok siyang hawak kami ban sa tugtog sa musika. Magmahay siya. happy anniversary. Unsa man. Nahubog ka. Mauday na itubag sa akong gisulti. Idiyan ni mama unsa. Siya nagpasiug na ini mo ba? Ako ning idea, love. Amo ni... Mo excuse lang kadali. Mubalik na bidayon. Kung interesan mo, malangan bro. Kasabot rami. Marika. Makadisturbo ka sa ilang anniversary celebration, no? Maong dinhi ka una. No! Luigi! Noy Paeng! Noy! Nakibisita, Noy! Noy Paeng! Akong bisita. Oh! Tanawakin sa Noy! Dali! Luigi, what's ba? Let's get out of here! Pamalik na sa syanda! Huwat diha! Kinsa kong bisita, Luigi. Si Miss Ayesha! Usa? Uy, anong iyo ba ng gidadi ni? Huwag magali kong adto, kaya di ko gustong makakita na. Noy, si Madam Viola ang mipaanhi ana dinhi. Di pwede nga magsamok-samok na sa party nila ni Iloy o Sir Angelo, no? Time na sad nga. Imo na siyang sudyaan. Noy, imo na ning higayon. Ikihata mo! Ipadakop na mo for illegal detention! Luigi! Di na ito makalungog yung mas Luigi. Pero ay kabalaka. Bisag dako kag atraso dako. Dili ka usaon. May pinagsamahan ba yan? Yok! Kaluod di mo! Karoon na lang. Pero atong higayon nga imo kong itintal, huwag yung kaludan. Shut up! Yan baya ko makalimutan to. Sa dugay na to. Pero daman-daman nun gihapon ko usahay. Magtuo kong ikay akong gakos o gihagkan. Pero unlan di ay. Hilom ha! Bastos ka! Sa may bastos ana, ang tinuod man.
Wa magalit ka inang bastos ka nga ikaw gid nanguna nako. I said, shut up! Ano, hilasan ka na? Pero atong higayon na, wa gyud kahilasi. Imog yung gipukaw ang hagbay ng nakatugon ta na akong pagkalalaki. Imog yung gibanhaw ang hagbay na untang namatay na akong pagbati. Kay buong panimo, may asim pa ko. Hilom ha! Hilom! Usa mo gyud? Hindi ka mo hilom ha? Ano man, imo kong sagpaon? Kaya suway, di ba hagkanti ka? Bastos! Tiguang bastos! Loan! Upaw! Karon. Usbato yung magsulti. Usbato. Asa ato? Katong happy anniversary, love? Kadtong imong gisulti nga inyo ning ideya ni Luigi. Ngano? Niya ba siya din? Ako na siyang gitaktak sa trabaho. Pwede ba? Ayaw lagpaning ka. Pwede naman ako mag-istorya lang taghinay ba? Nagbukal-bukal nga akong dugo sa kalagot, Eloisa. Ayaw pagbuot o sa ulo ko pagsulti. Kihuwag ko malipay ni inyong gibuhat. Bisag nalipay, gid na. Paubsisad ko ng imong garbo, good? Huwag ko magkomedya. Ayaw ko kagita. Lingaw manggani kayo ka nakig-istorya sa imong mga kabatch? Angelo, bistado ka na. Ayaw na lang kung pagpapretend, di ha? Imo kong gihagit, ha? Ngano? Imo kong hagkan? Hagki! Nasyak ka, unsa? Eloisa, isod ni si Muoto ka. Kung unsa may nahitabo ni isod sa pipila kabuhan nga kamura din hinumdumin nga mibalik ko din karon para mo file og annulment case. Nahibaw ko, Ana Angelo. Pero nahibaw sad ko nga sopak na si mong buot. Unsa? Ha! Sopak sa kong buot? Funny mong joke, ha? Huwag ko mag-joke, Angelo. Nagbase lang ko si mong lihok karon. Ingon ka, gusto kang magpa-annul pero sukad ganina, wa pa gini mo buhii ang akong kamot. Oversad, uy, mura magnapaso. Wa na siya makaharong na ako. Sakto gidaning akong gibuhat. Kay imong giduwaan ang akong pagpati, Angelo. Duwaan sa tika. Gubat na ni. Yes, bro, yes. Thank you, Rio, thank you. Yeah. Hain man ka si Eloy. Wa naman ko makakita. Ma! Ay. Den ka man. Nabaw ko pangita nimo. Akong giatiman ang ubang mga bisita, ma. Tanaw ang imong bana. Daghan na kaayo nagnainom. Successful lang atong instant party man, no? Walay kalibutan ang mga tao sa tinuurang istorya. Oh. Nalimot na gani siya ni Ayesha? Oh, tuod ma. Asa man di si Ayesha? Tuwa sa inyo. Ha? Akong gipadaan ni Luigi didto. Unsa kay may tabo iniinig panglakaw sa mga bisita man, no? Nanglakaw na ang ubang mga bisita, oh. Hubog ka na to, eh. Hubog na kayo to, bro. Gusto kong musyagit. Syagit na bitaw ka. Ikaw. I love my wife! Wow! Angelo? Oh, bro, nalaim mong wife, oh. Pasensya na mo. Daghan na kaig na inom si Angelo. Okay na, tita. Oh, bitaw. Hubog na siya din. Ato na kami. Pumakauli na mo.
Mauli na mo! Muli na lagi mi. Muli na to. Salamat sa inyong pag-anhi. Salamat ninyong tanan. Oh, Angelo! Nahinanok na siya pag-ayo, ma. Bisa nun saon, dili na gyud makamatngon. Oh, na sige. Pahuway na lang sa Diloy. Uban ito sa inyong kwarto. Mas maayo nga sa iyang pagmata, iya kadayo makita. Nakadungog ka sa iyang gisinggit ganina. I love my wife kuno. Bunga, ratos kahubog, ma. Dili, uy. Maugyod to'y naa sa iyang kasing-kasing. Kung nga nung nakahuna-huna siya sa pagpaanal sa inyong kasal, mausad na'y wagyod na ko isabti. Sakto ka si mama. Maugid ka hatoy na si mong kasing-kasing, Angelo. Ubo nga lang ito si mong kahupok. Pero bisan unsa pa man, makikitiki ko nimo. Dili ko musugot nga ako rin magkonsumisyon. Kinahanglan nga patas ta, Angelo. O kung mag-apil-apil kihapon si Ayesha, apil sad siya. Uy, hala! Nakatuog na lagi na ni Paing. Oo, nagatuog kadugayan sa konsumisyon. Wa na siya ikaon, no? Wa, di ba mo kaon? Aw, pas mo? Kawa lang, Luigi. May na lang masurdan ng iyang tiyan. Hala, uy. Concern ka gyud gihapon niyan, no? Ay, wala na Malaysia ay, Luigi. Manitaryan na lang ni. Ha? Unsa noy? Manitaryan ba? Kanabang para kaluoy sa isig katao. Ah, humanitarian. Oo. Mauna. Ay. For humanitarian reasons, di imong kipasabot, noy? Kulbaan sa imong humanitarian da. Basta kay mauna na god, manitaryan. Malingaw mo kunin mo ni Paing, uy. Pero da, sagdi na lang na siya, uy, nga natug. Magwala na sa unya na kung makamata. Kita na siya dili makatuwag. Angelo! Angelo, babe! Oh, Ay siya, oy! Nangatuga mga tao, ay unsa ba? I don't care! Angelo! Angelo! Ayesha! Ayesha, ansa ba? Nangatuog pa sila. Makadistorbo ka. What do you mean, tita? Angelo slept with Eloisa? Siyempre, no? Magtiayon good sila. No! Nagbuwag na sila! In fact, we're here para ipaanal ni Angelo ang ilang kasal. Dili na pwede! Angelo! Angelo! Ayesha, kung dili ka mo hilom, ipaguyo ti ka sa among mga tao balik sa syudad. Pero tita, this is unfair! Gisugat ko ni Angelo gahapon sa airport. O gadiritso ba din kay first thing in the morning today, mo file ang annulment case si Angelo. That's it! Mauna! Wa man sa to'y opisina, Ayesha. Holiday man ron din eh. Founding day karon sa among lungsod. Oo. Miss Ayesha, no? Wadug ka, swerte. I hate you, Eloisa! I hate you too. Unsa man? Mudas man ka? Suwayi! Suwayi lang. Di ba ato ka po nitong balik sa kahoy nga nasangitan ni mo pagbagyo? Shit ka, Eloisa! I want you dead! Hilom, Ayesha. Dili kapag gani mo hilom karon, makatilaw ka man gyud ba? Miss Ayesha, no? If I were you, mubalik ka na lang sa imong gigikanan. Uy, sa way kusmod. Kaysa doon na ba o niya, dili ka nais na mahitabo ni mo. Sa among nasabtan, no? Bago ka pang gioperahan sa States. Hindi ba? Dili ka tingali gustong maoperahan pag-usab. Right?
seen a diamond in the flesh. I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my Unsa man kahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa laing pangsumpay ning atong sugilanon. Langit ka, kilat ko. Sinuwat ni Baby Omega Flores sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. We don't care. We are caught up in your love affair, and we'll never be royal. It's the one in our blood. Moto ka listeners, ang part 6 sa Langit Kakilat ko, no? Di na lang ako palabiag taas akong istorya kay para makasugod ka sa lain na po nga introduction o sa intro vlog, no? Nya ano to, dili sa ko mag shout out, no? Kaya aron kanang kuan makahimo tag laing intro. Salamat kay ning tanan mga ka-listeners. Merry Christmas, no? Nabinasa tong mga listeners nga mga OFW, no? Merry Christmas ning tanan, amping mo kanunay. O kaninyong tanan mga ka-listeners, Merry Christmas. Advance Happy New Year. God bless na tong tanan, no?